Pinaagi sa pagpadayon sa atong mensaheng nasugdan mga kaigsunan, diri ta magtutok sa gitawag tinuod nga walay bayad, no? Kining tinuod nga walay bayad mga kaigsunan, nagaisgot kani sa kaluwasan nga gihatag sa Dios diri sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga higala, no? So niini nga adlaw ug panahon dili kasagaran nga adunay mohatag sa walay bayad nga gasa. Apan ani ang pinakahibulungan o pinakabililhong gasa alang kanimo. Kini gibayran na sa lain, no? Walay laing gabayad mga kaigsunan, kundi atong labaw nga makagahom. So igala igsoon, ibutang nato sa tuang tagsa-tagsa ka mga sitwasyon sa kinabuhi. Kung ikaw na kay dako nga utang, and then gibayran sa laing tao in full, fully paid, no? Dako nato na nga kalipay higala igsoon kung inana ang mahitabo higala. Apan kung diri sa espirituhanong bahin, no, gibayaran na sa Dios ang atong tanan nga mga kalapasan higala igsoon, mo nang takos nga dalaygon ang atong buhi nga Dios. So kini nga gasa mao ang kinabuhing dayon dito sa mahimayaong langit. Kini nga gasa mga kaigsunan, wala na to ni hagui, wala na to ni trabahui higala igsoon, but kini usa ka gasa nga gihatag sa Dios sa tuwa, meaning usa ka regalo, no? Ibutang na to, hapit na ang Christmas na may mga pag-exchange gift, paghatagay og mga regalo, no? Kung ikaw tagaan kag regalo, wala nang ayo og bayad ang usa ka tawo nga naghatag diha kanimo, apan kinasing-kasing kani higala igsoon. Pero diri sa espirituhanong bahin, kinabuhing dayon ang gihatag sa Dios isip o sa kagasa kanatong tanan, no? Lisod alang sa mga tao sa pagdawat sa paghunahuna niini ingon nga usa ka libreng gasa, no? Lisod kayo daghang mga klase sa tao nga maghunahuna nga lisod sa pagdawat sa maong gasa nga gihatag ni Ginoong Hesukristo. Ang tao buot maningkamot sa kinabuhing dayon, no? Ang tao maningkamot nga makaangkon sa kaluwasan, maghatag sa mga kabus, no? Maghimog mga butang aron mahimo sila nga makaangkon sa kaluwasan, no? Walay question, maayo na nga buhat higala igsoon kanang maghimo kag tarong kay mo kanay gikalipay sa Dios. Apan trapo lamang kana atubangan sa Ginoo mga kaigsuonan, no? Kay walay laing makaluwas kanato dili nga tong kaugalingon, apan ang Dios maoy tagyas kaluwasan. So atong basahon pagtiwas, ang tao buot paningkamot sa kinabuhing dayon. Ang balaang Biblia nagaingon, no? Ang Biblia mo'y pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. If you want that the Lord Jesus Christ will talk to you, you must read your Bible, no? And if you want that gusto ka makigistorya sa Ginoo, mag-ampo ka sa buhi nga Dios. So ang balaang Biblia nagingon kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo, no? Tungod sa grasya lamang ang kaluwasan ni gala igsuon pinaagi sa pagtuo. Kung mutuo ka nga naay Kristo nga nalansang sa cross, no? That is the gospel ni gala igsuon. Kung sa man ang gospel, brad, gospel nga naay Dios nga napakatao sa kalibutan, naay Dios nga gibunal-bunalan, naay Dios nga giluwaan sa naong, naay Dios nga gipurong-purungan og tunok, naay Dios nga gilansang sa cross, naay Dios nga namatay but after 3 days tabanaw sa higala igsuon. Mao kana nga ang Dios takos nga dalaygon kay buhi nga tong Dios nga gipangalagaran higala igsuon, no? Kini dili inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios, dili sa mga buhat aron walay tao nga magpagarbo, no? Klaro kayo ang balaang Biblia nagaisgot sa Episo 2:8, no? Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo o kini dili inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios, dili sa mga buhat aron walay tao nga magpagarbo, no? Dili daw sa atong mga buhat higala igsoon, kay klaro kay gingon ang Biblia aron walay tao nga magpagarbo, no? Dili ta magpakarbo sa ato ang kaugalingon. Inigabot nato sa langit po, Lord, naluwas ko kay naghatag ko 1 million sa simbahan, naluwas ko kay naghatag ko sa mga kabus. Dili kana siya dapat higala igsoon kay giingon sa Bible aron walay tao nga magpagarbo, no? Episo 2:8. Pwede niyo na isulat, pwede niyo na ibasahon sa inyong balay, inigabot ninyo. Ang Biblia nagingon ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo ang atong Ginoo.
no? Roma 6:23 nagaingon sa igala igsoon nga ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo, no? Walay laing naghatag og kaluwasan ni gala igsoon pinaagi lamang ni Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo. Roma 6:23. No, mabasa na to na sa Bagong Tugon sa New Testament, Roma 6:23. Ang usa ka gasa dili usa ka butang nga atong paningkamutan o haguan. No, kung tagaan tag gasa igala igsoon, dili ka na butang nga ato ang paningkamutan o dili ka na butang nga ato ang haguan. Kita nagdawat sa mga gasa gumikan sa gugma. Nagdawat tay gala igsoon sa gasa pinaagi sa gugma. Sa pagkatinuod ang grasya nagpasabot, wala hagui o wala paningkamuti nga kaluoy. No, ang grasya nga nagpasabot kanato igala igsoon, wala kana siya hagui o wala paningkamuti nga kaluoy igala igsoon. Kung kita magbuhat alang sa usa ka butang, kini dili nagasa apan usa ka bayad. No, sama anang nangempleyo ta, naghimo tag trabaho, no? Nangempleyo ta asa ta na nanarbaho igala igsoon den gitagaan kag sweldo, dili kana gasa. Usa ka na kabayad igala igsoon kay tungod naghago ka. Apan ang Biblia higala igsoon nagisgot og kaluwasan nga gasa nga wala nato hagui, no? Mga butang nga gasa nga apan gihatagan ta sa Dios bisan usa kita ka mga makasasala. Adunay usa lamang ka espirituhanong bayad nga maangkon sa tao, no? Nay usa ka espirituhanong bayad nga maangkon sa tao. Ang buktong bayad nga atong madawat gikan sa Dios mao ang impierno. No, kay kita we are bound nga maatambog dito sa linaw nga kalayo, kay kita mga anak sa yawa higala igsoon, no? Natay sin nature, human nature ang tao makasala higala igsoon, no? Mao kana ang buktong bayad. That is the second death, ikaduha nga kamatayon, no? Because the first death is imong lawas mawad-an sa kalak, mao na kana gitawag higala igsoon nga the separation of the body and the soul. And then ang ikaduha nga kamatayon nga imong kalag itambok dito sa linaw nga kalayo higala igsoon nga nagbiliab. Apan mapasalamaton ta sa Ginoo kay giluwastan niya gikan sa sala mga kaigsunan, no? Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Roma 6:23. Ang sala sa dihang kini matapos na nagdala sa kamatayon. Santiago 1:15. Sa nagdilaab nga kalayo midala sa panimalos ngadto kanila nga wala makaila sa Dios ug nga wala motuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, no? Take note mga kaigsunan. Ang pagdawat sa bayad mao ang atong ginahuna nga ibaylo sa pagdawat sa gasa. Tan-awa ang Roma 6:23 sa kinatibuk-an kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Manang mapasalamaton ta sa Ginoo mga kaigsunan kay giluwastan niya gikan sa nagdilaab nga kalayo. But there is a requirement. Unsa man dawaton nimo si Ginoong Hesukristo as your personal Lord and Savior ang makaangkon kas kaluwasan nga iyang gihatag kanatong tanan. Dili kita angayan, no? Kita angayan sa kamatayon, no? Kita angayan sa kamatayon dito sa impierno, apan ang Dios mihatag kanato sa langit pinaagi ni Hesukristo. Angayan ta mga kaigsunan nga itambog sa impierno kay kita mga makasasala, no? Every now and then, every minute, every seconds makaangkon tag mga kalapasan ni galaygsoon, no? Kay walay matarong diri sa kalibutan, wala bisan isa. Kay kita nahilayo, no? Nakabsan sa himaya sa Dios o kitang tanan nakasala mga kaigsunan. Wala kay perfect, no? Nalay ngalan nga perfecto. Ngalan ra po siya taman, dili sa perfect, no? So kita angayan sa kamatayon dito sa impierno. So ang Ginoong Hesukristo mibayad alang niini nga gasa. Uban sa kagalingon niyang giula nga dugo dito sa cross. Kung walay pag-ula sa dugo, walay pagkahinlo. Hebrews chapter 9 verse 22. So nagahigsgot ang Biblia higala igsuon. Kung walay pag-ula sa dugo, walay pagkahinlo. The shedding of blood dito sa cross Kalbaryo mo ay naghahatag na itong kaluwasan higala igsuon. Kay ginahuna kang ni Ginoong Hesukristo nga may tao, nga matao nga sama nimo, sama nako, nga makaangkon og kalabasan. Mo kanang nagpalansang siya dito sa cross Kalbaryo
ang dugo nga naula sa cross Kalbaryo mo naghatag na to pagkahinlo. Cleanse us from all our unrighteousness, mga kaigsunan. Kay kita dili mga righteous nga mga tao, na puno kita sa lama sa kalapasan ni Galaigsoon. Ang dugo ni Jesucristo nga iyang lalaking anak naghinlo kanato gikan sa tanang mga sala. No, klaro kayo mabasa na sa 1 John chapter 1 verse 7. Nga ang lalaking anak ni Ginoong Jesucristo naghinlo kanato gikan sa tanang mga sala. Apan ang Dios nipadayag sa iyang gugma nga ni kanato sa pagkaagi nga bisan sa makasasala pa kita namatay alang si Kristo, namatay alang kanato. Roma 5:8. No, klaro kay ang Biblia gaingon ni Galaigsoon bisan kita mga makasasala pa gipakamatyan ka sa Dios dito sa cross Kalbaryo. No? Mo kanay pagpadayag sa gugma sa Dios diri kanatong tanan. Dili ta ngayan sa langit Galaigsoon, apan ang Dios nipadayag sa iyang gugma kanato sa pagkaagi nga bisan makasasala pa kita. Si Kristo namatay alang kanato Galaigsoon. So atong buhaton ni Galaigsoon dawata kining tinuod nga libreng gasa karon. Dawato na to ang tinuod nga libreng gasa nga walay bayad ni Galaigsoon. Ang buhaton na to is tuol sa Dios sa mapaubsanon nga pag-ampo. No, mag-ampo ta sa Ginoo, magpaubos ta atubangan sa Dios nga kita mga makasasala. Ang kuno na to 100% nga kita nakabatom og mga klase-klase nga mga salaod atubangan sa Dios og mag-ampo ta niya. Ang kuna nga imong kaugalingon nga usa ka makasasala atubangan sa balaan nga Dios. Duol sa Dios gikan sa imong sala pinaagi sa pagtuo. No, moduol ta sa Ginoo sa tanan nato nga mga sala pinaagi sa pagtuo nga magtawag sa Dios sa pagluwas kanimo pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Apan sa bisan unsa kadaghan nga mudawat kaniya ngadto kanila siya naghatag sa kagahom nga mahimong mga lalaking anak sa Dios. Apan apil ang mga babae ani Galaigsoon lakip na, no? Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. No, John 1 verse 12 atong mabasa na. Apan sa bisan unsa kadaghan nga mudawat kaniya ngadto kanila siya naghatag sa kagahom nga mahimo kang usa ka anak sa Ginoo kung ikaw na kay pagdawat ni Ginoong Kristo as your personal Lord and Savior, mga kaigsunan. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan, no? Walay laing naghatag nga og kaluwasan nga ngalan ni Galaigsoon, ang ngalan ni Ginoong Kristo. Nga nagpamatuod ngadto sa mga Hudiyo o usab ngadto sa Grego, paghinulsol ngadto sa Dios o pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Buhat kapitulo 20 bersikulo 21, no? Kay si bisan kinsa nga magtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mabasa nato na sa Roma 10:13 Galaigsoon. Tan-awa karon ang adlaw nga nahimut-an. Tan-awa karon ang adlaw sa kaluwasan. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. This is the day of salvation, mga kaigsuonan. Dili sulagma nga kami nagsangyaw dili karon, dili sulagma nga ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo. I don't know kung para kinsa nga mensahe Galaigsoon, apan nasayod ako makitang tanan ang hinahanglan tag Dios nga makahatag og kaluwasan kanato. No? Nanginanglan ta ni Ginoong Kristo every now and then kay siya ang source sa tanang panalangin. Siya ang tag-iya sa tanang bahandi nga naani mo karon na ay Galaigsoon. Even sa kinabuhi nga na-enjoy na to gikan kani ni Ginoong Kristo. Siya ang tuburan sa tanang padalangin ni Galaigsoon. Mo kana nga muduol kita sa Dios, ipaubos na ta tong kaugalingon, ampo ta sa Ginoo og moangkon ta nga usa kita ka makasasala og magampo ta sa tong labaw nga makagagahom og dawaton na to siya as our personal Lord and Savior. Galaigsoon aron kita makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Because mo kanay pinaka-importante Galaigsoon kung ikaw nangandam ka sa imong kinabuhi, nagkuha kag mga insurances if ever na ay mga dili maayo mahitabo sa imong kaugalingon, no, ma-hospitalize ka if ever ma-accident na ay mga makuha na to nga mga panalapi nga magamit sa ato ang pagpatambal.
Patigala igso ang pinakaimportante po nato nga preparahan isa nga tuang kalag kung asa kani mahiagom pag-abot sa hukom o pag-abot sa takna sa gitawag nga kamatayon. Sadto sa higala igsoon but ang tao mo undergo gyud sa gitawag nga kamatayon higala igsoon. Wala ta nagapanghadlok diri higala igsoon but atuwa is nagstorya lang ta about sa pagpreparar sa atong sa tagsa ka mga kalag higala igsoon because ang tao na ay kalag higala igsoon mao kana nga atuang preparahan pinaagi sa pagdawat ni Ginoong Kristo as our personal Lord and Savior ang makaangkon kas gitawag nga kaluwasan. No, salamat sa pagpaminaw sa mensahe karong kabuntagon o tapuson nato ni pinaagi sa pag-closing prayer ni Kuya Bernie. Salamat sa kabuntagon ug salamat sa paminaw sa matag usa o dili sulagma ani ami karon o kayang Dios yatagan pata sa dugang kinabuhi pa ang kamatayon dili kini malikayan di kaya nimo sa di mo sugutan sa dili ang kamatayon napaabot ug salamat sa Ginoo siya kapasidaan aro ang tawo mawarningan sa kamatayon ug makaangkon sa maong kaluwasan. O pagkamputa, Ginoo Diyos, salamat Ginoo sa imong pulong. Salamat o Lord sa kabuntagon o Lord. Salamat sa imong pulong. Nawali na Ginoo. Ang nakado Ginoo, buhi sila. Dili Ginoo patay. Kung dili buhi, nakadungog. Andam pa sila Ginoo, makadawat sa maong kaluwasan. Dukay kami Ginoo buhi. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Bisa pa sa among kinabuhi, na-enjoy pa na mo karon. Kaya among kinabuhi Ginoo, surprise Ginoo ang kamatayon. Kalit mo abot sa matag usa panang kaluwasan Ginoo. Salamat imo na Ginoo ipreparardan. Salamat Ginoo sa kusog kana sa kabuntagon. Salamat sa matag usa aniya diri nakadung sa imong pulong. Ikaw Ginoo magabriya matag sa labutan ug masabtan nila Ginoo ang kaluwasan sa yanong pamaagi. Thank you Lord sa imong pulong. Salamat sa kaluwasan. Thank you. In Jesus pray. Amen.